everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Estranyo sa gugma. Tungod kay hapit ko mamatay sa nagituman ko ang imong sugo nga buwagan ng imong puyo-puyo. Unsa? Og mapasalamat kami abot si Arnel. Kay gisundan ko niya. Og iya ko giluwas gikas imong kapuyo. Naibaw ka kung hain si Adel. Oh, Lily, Hain si Adelia. ni-ao ba nako? No! Oh, ni-ao ba nako si Arnel? Og dili siya mo pauli diha. Samtang naa ka pa diha sa ila. Nakabati ka, Lily? Dali ako sa maningin magibuhat. Mauni angin ako buhaton, Lily. Kinala may baw ka sa tinuod. Di ko matuon ni mo. Di ka butuong niya ba nako si Arnel, ha? Dili, nakaw ba ni Jigger? Giilad ako ni mo. Dili ako ang mangingilad, Lily. Kung dili, ikaw ang mangingilad. O kung gusto ka maibaw sa tinuod, sige, pagsulti mo si Arnel. Oh, Arnel, tubagan na si Lily. Bahala ka na niya. Ay kay natarong na ng utok nimo. Tubagan na. Dalia! Hoy! Asa ka pa doon, hoy? Mapangis ka, mas. Hello? Hello, Dalia? Wala diri si Dalia. Oh, Adel? O Lily, ako ni. Si Arnel, ang taong imong nailan. Adel? Nagid ka o ba ni Dalia? Oh, ug nabati na nimo ang gisulti ni Dalia kanina. Dili ko mo pauli diha sa mansyon kung di ka mo pahawa diha. Nakabati ka? Pahawa diha, pahawa sa akong kinabuhi. Tinood yun nga nag-uban sila si Arnel o si Dalia. No! Dili ka na mahimo. Kinala mo baril ka na ko si Arnel! Lain sa kong gibati, wey. Yung sa di ko makadawat. Nagigamit lang ko sa kong kaluha. Oh. Abi mo na kung magpahangin ka lang. Painit man lagi kasi mo tiyan. Ugo. Beer. Basta na na. Basta na yung pag-inom ni mo beer diha. Tiwason na nila ako. Tiwason na nila ako. Gusto kang mapalahubog ka tungod lang sa problema? Naiubos lang ko ni Lily. Angay lang. Kinahanglang magmata ka na sa imong katanga. Ikaw sa ang mabasol ni Ana. Kung nganong naingon ni Ana ang imong kaluha. Unsa? Ugang, ano ako naman sa kunong ang ibasulon ni niya? Oh, sumagot. Tungod kay gitugutan nimo siya nga mupahimo sa imong kaayo ug pagmahal niya. Dili man tingali daw tanang kong gibuhat. Natural lang ako siya mahalon tungod di. Kaluha ko na ko siya god. Dalya usahay ang sobrang gugma no. Muguba sa usa ka tawo. Arnel, Mao ka na. Busa di ka angay magpada sa imong gibating kay ubos. Nakasabot. Og hunungan na ng pag-inom nimo diha. Okay, dali na. samanta. Isuroy ta ka. Ha? Pero sa di pa, mga ligo na ta. O mapagwapo ko, gitosan magpagwapa sa ka. Kay doon na tayo pagkikitaan. Dili kini mahimo. Tuwa si Arnel o ba ni Dalia? Unya ako? Natanggong din sa kwarto ni Arnel? Ha? Ang ako kaluha. Gusto na niyang angkunan si Arnel. Pero dili ko ni madawat. Ako lang si Arnel. Ako rin tag-iya sa iyang kasing-kasing. Ako ang iyang ipagkaslan. Oh, may nanuktok. Lily, nagmata ka na ba? Si Yvonne, siya ka na nanuktok. Lily, naunsa man ka diya sa sud? Ablihin ning pultahan. Oh, Miss Yvonne, nganong nanuktob ka ng kwarto ni Miss Lily o ni Sir Arnel? Oh, uwa lang. Ganahan lang ko makiksulti ni Lily karon. Ah,
Nagkinahanglan siyag amika karon Belyo. Kay nag-away ko sila ni Arnel. Pero, Miss Ibon, dili may yung may bawas si Ma'am Corazon bayan sa ilang away ni Lily o si Arnel. Ayaw ka bala ka Belyo. Wa ko sa mood karon nga makig-away. Ganahan lang gid kong makigsulti ni Lily karon good. Total, natuw pa man sad si Tita Corazon. Og dili ta madungog din hinga nagsulti. Uy, Lily, ablihi ang pultahan. Miss Ibon. Wa ko'y gusto makigsulti nimo. Hala! Kaisog ba niya Belyo? Ikaw ba'y mag-away kang bana? Lalim ba? Ganahan ko sa mga panghitabo karon Belyo. Uy, naunsa naman na sila? Mura magdiray gubat nga bumubuto. Sabi akong buhaton ini karon. Hindi ko magagawas-gawas kay basi mabukuin ko nga dili lang akong lilinga na ila nila. Panuway. Nganong naingon man sa kuin Si Arnel sad, murag di ka gusto na siya sa akong kaluha. Pero dili kini mahimo. Kinahanglan mahibalik ka na ko si Arnel. Maudi ay nga di pag gusto si Dalyang mo ani ko sa bahay ni Arnel. Kaya doon na di siya gitago na ako. Kalaom ros panghupaw Da. Wala lang ko makasabot sa dagan karon sa mga panghitabo. Walang gihapon ka makasabot nga gitry duran ka sa imong kaluwa. May mabag di lang una ka maghisgot niya. Nawa. Nawa, si Lily na sadang nanawag ni Monsa. Nibaw kung dili ko niya hunungan. Hangtod nga makuha niya yung gusto. Ay siya tubaga. Pasagdi siyang mag-antos karon Dalya. Dili mahimo nga tanan niyang gusto imong ihatag ngadto niya. Dalia, ayaw kong ingna ini. Tubag ako! Dako kag utang kabubuton ako. Kinalang ihatag mo na akong gusto. Panuway ka! Ha! Dili niyo ba tubag panakog akong kaluha? Dalia, dili mahimong imo kong talikdan karon. Dili ko mo sugot! Yo. Yo, papunta. Yo. Uy. Ano siya naman niya? Hala, hayang niya. Oh, hayag at yo. Kinalang magbata ka na. Timang lakaw ta. Asa naman siya kapaingon, uy. Ano niya mo man kung gipukaw? Kuha ulo ko si Lily sa mansyon. O siya? Ano siya man ka, uy? Mangita ka man gilog samok. Naman kay digang kwarta diha. Palit ka na ang babae dito. Si Lily akong gusto, tiyo. Buy one take one. May muntikwan. Nibaw ka. Nga si Lily ako pinangga, di ba? Pinanggas ka buang mo. Unsa ba ka, tiyo? Ah. Muliho ka o piangat ka? Ay, Ha? oo. Nga muliyok niya, eh. Asa man gyud ta? Mangaon. Magpahangin ta. Niya maguta paingon si Babos Bukid. Oh. May restaurant din nga paborito ni Mama. O gusto kong imong tanawon. Kung okay ba ni kung anhi din ang party sa atong kasal. May mo ba kunungon ni nato, Arnel? Hunungon ang unsa. Ang atong kasal. Grabe naman sad ka! Pero kalit mali mo gipahuno ni auto. Mamu sa tani mo. Ayaw na nig usba. Dalya, Tangon sa? nga magunahuna ka nga hunungon ang atong kasal. Arnel, pero Kinahanglang may nayon ang atong kasal. Ug human sa atong kasal, kinahanglang hatagan ko nimog anak. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe.